Ay, lingawa na ning balay ay. Saon man, tuwa naman sila ang kalibutan ng mga asawa. Akong buktong anak ni si Bertoy, bago rigid tao na minyo. Hinta, naa sila sa maayong pagpamuyo. Napatigbabaw unta nila ang gugma. Kalinaw, kakugi o nakiusa. Nagaw sa tanan, kinaglupan sila sa pagmapagkam. Ang nilang relasyon, magpadayon. Ako ani, kanus apa ako maminyag usab ani. Bangal natawan ng tanik, kita ra usa. Ay, mapatingog ng radyo. A few moments later. Ay, paitak himtanga. May pag nang ipaabol dong asawa da. Basta noong mingawa. Magdoon sa katuig dito sa abroad. Matay, nagduda dyan ko ba? Pero naman kabulang may padala-padala kong asawa. Isang pang konsumo na lang. Kung alawan sa mga bata sa eskwelahan. Wala naman kapadala. Paita. Sabi magkatiguang tawa kay daghan na kay atong balatian. Daw magluto sa okay. Hindi pumukuan. Wala mo dahil kay bugas. Sus, wala may nagpadala-padala sa Bertoy na dahil bugas. Itaan. Basin wala pa nagpadala yung asawa. Ah, paitak. Wala po na kay bugas. Kumusta na akong amahan dito? Nung nakabaka kay bugas. Wala naman kapadala ko akong asawa. Sakto. Maglibor na lang ko para makapalit ng bugas o makakasang ng bugas ng papa. A few inches later. Saan mo nanawag? Ako man yung asawa? Uy, mahal. Kumusta naman ka diha? Uy, karon pa ikranawag, mahal. Gimingaw na kayo ng mga anak sa imong haba. Na may makaon sa imong mga anak. Mag-alalay lang gani kog panglampas dire. Kay para na lang may makaon. Kung saon man ani nga ano kay padala-padala sa imong anak. Ha? Unsa man mahal? Parang gud mahal. Buntis ka? Ayaw ko gara-gara mahal. Nagbinuang ka na ko mahal. Kabalong pagayadag ka. Nga kay mga anak. Ah, mao ba? Tungod kay pobre ra ko, imo kong ipalitan og kwartahan. Kabalo ka mahal, bisang pobre ko, sa naa pa ka diri nako, wala tingali papasmuhan. Kaning kamot kog trabaho para mabuhi kang tamo, akong pamilya. Unya mao ra na ibalos nimo nako. Ay, suruyon ka nako tong akong anak dito. Gimingaw po ko sa akong mga apo. Anong nabuhat man niya ni sa ako? Uy, mingaw man ni balay. Asa ka si Bertoy? Wa po'y mga bata. Ay, sakto ng eskwela dahil mga bata. Ako ning abrihan. Bertoy! Bertoy! Uy! Nansa man ka, Bertoy? Ano, nagilak man ka? Uy, pa. Ikaw na wala sa akong mga anak pa. Uy! Unsa man ning istorya? Nansa man di ka? Nagbinuwa akong asawa sa abroad. Nagminyo og lain. Ha? Nakaakto siya anak nimo? Nanaan naman mo yung mga anak? Opo, dili na ako ni makaya. Ikaw na wala sa akong mga anak. Oy, Dong Bertoy. Dong, kung unsa man na imong plano, Dong. Nauna ang taon ko nga imong amahan, Dong. Uglabaw sa tanan, Dong. Ang imong mga anak. Dili na mao ang imong plano, Bertoy. Pag move on, daghan pa'y babae sa kalibutan, Bertoy. Pag ampo sa Ginoo, isalig sa iya ang tanan. Labi na, una-una ang imong mga anak. Kay ang imong mga anak, mao na ang imong bag-ong paglaom, Bertoy.